karon unya ngalan mo ibayaw ko matag karon unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba ikaw lang ang iyan sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos labihan kadako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko gibago mo matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya lan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba ikaw lang ang angian sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos ilabihan kadako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko gibago mo Mayong adlaw sa tanan, ako nagaampo og naanganamo sa mayo nga kahimtang. Padayon ta sa ato nga series og naata karon sa Lucas 6:46 hangtod sa 49. So naalay upat ka bersikulo nga atong pagkatun-an karon. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, mga isa tao giya og lamdag sa balang Espiritu Santo lang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo karon. Magampo ta Ginoo. Dako namo pagpasalamat kanimo tungod sa imong kaayo sa matag usa namo kakinabuhi. Salamat amahan. Lain na sad nga pabor, opportunity, oras nga imong gitagana sa matag usa kanamo din makatuon na sad kami sa imong nga pulong. Tabangi kami amahan tungod kay wala kami mabuhat kung wala ay mga tabang. Bisan pa Ginoo sa mga pulong karon, tabangi kami din amo kining maaplikar sa mga Kristohanon nga pagkinabuhi sa pagsunod diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, isalig namo kanimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen.
Again, ang ato nga passage karon naa sa Lucas 6:46 hantod sa 49. So akong pagabasahon og sunda lang sa inyo mga mata kung aduna mo'y mga Biblia. 46, Lucas 6:46, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo kaninyo. Ipakita ko kaninyo sa unsang mahisama ang tao nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug motuman niini. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya lawom og gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba og mihasmag nining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. 49, apan ang tawo nga namati sa akong gisulti og dili motuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya botangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga pulong. So na atong paghisgutan karon, may tungod ang pagsunod diha ni Jesucristo dili optional. So obedience is not optional. Dili makahatag og ang pagsunod ni Jesucristo dili nga naay choices nga mosunod ta o dili ta mosunod. So daghan ang nagaangkon karon nga nituo sila ni Jesucristo, midawat sila ni Jesucristo nga manluluwas apan dili ang Ginoo sa ilang nga kinabuhi, dili mao ang Lord. Meaning nituo sila sa Ginoo, nakaila sila sa Ginoo apan wala sila nagtuman or wala sila nag-obey kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. So now, nag-deny na kung dili ta mo-obey apan nituotan ni Jesucristo, nag-deny na so unsa ka importansya ang pag-submit sa lordship diha sa authority ni Ginoong Hesukristo. So imposible kayo ang usa ka tawo nga nituo siya ni Hesukristo apan wala siya ni submit, wala siya ni commit ni Ginoong Hesukristo. Igo lang siya mituo. Daghan og atong makita na nga even sa Facebook, sa social media, ningon nga nituo ko sa Ginoo, kaila ko sa Ginoo, bisan wa ko simba-simba. Medyo weird kayo siya nga statement. Wala simba-simba pero nituo sa Ginoo. Kung tinud-anay imong pagtuo diha sa Ginoo, makita kung unsa ang imong kinabuhi. Daghan usab mukot na sa mga tawo nga mukot diha sa Efeso 2:8 hangtod sa 9 nga pinaagi sa grasya o pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Meaning mo na sila nga kanang motor ta tungod kay grasya sa Dios nga luwason niya ang tao, luwas grasya sa Ginoo. Motuo lang ta. Apan ug atong basahon diri sa bersikulo Gs, Episode 2 Gs, sa ubos nga bersikulo, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Luwas ta pinaagi sa pagtuo maong mabuhat ta og maayo. Dili kay magbuhat og maayo para maluwas, kundi luwas ta kung tinud-an na yang atong pagtuo, mubunga kini sa pagbuhat og maayo. Nasay familiar nga bersikulo nga permi i-quote sa kadaghanan sa John 3:16. Kay gihugma sa Dios ang kalibutan, tungod ni ana gihatag niyang bugtong anak nga mao si Hesukristo. Ibisan kinsa nga motuo makabaton dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Apan og tan-aw nato ang bersikulo 36, Juan 3:36, ang motuo sa anak sa Dios may kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang dili motuman, ang dili mosunod, dili mo-obey sa anak sa Dios, dili gayud makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Magpabilin hinuon ang kaligutgot sa Dios
kaniya. Kung gidawat natin ni Jesucristo, mituo ta ni Jesucristo, bag-o na kitang binuhat. O kana nga new nature, bag-o nga binuhat, pinaagi sa pagtuo ni Jesucristo, magbunga ka na og maayo. Ang bag-o nga binuhat tungod ni Jesucristo, magbuhat og maayo. Tinuod nga luwas kita, pinagi sa grasya tungod sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo. Apan kung tinud-anay na nga pagtuo ni Ginoong Jesucristo, nga maoy nakaluwas, nakahatag og kaluwasan ang pagtuo ni Ginoong Jesucristo. Kung tinud-anay na kana nga pagtuo, magbunga og buhat sa mga butang nga maayo. Nituo ka, magsunod ka ni Ginoong Jesucristo. Ang tinud-anay nga pagtuo, dili lang kay nasa unahuna lang or pagbati lang, kundi ang tinud-anay nga pagtuo is nag-submit sa lordship ni Ginoong Jesucristo. Ug mao na dira maghatag og bunga ang imong tinud-anay nga pagtuo. So, ang obedience, ang pagsunod ni Jesucristo, dili siya optional. Kundi makita ni sa Kristohanon nga kinabuhi. Adunay tulo ka butang nga atong pagatan-awon ngano ang obedience or ngano ang pagsunod ni Jesucristo dili optional. Okay? Nganong kinahanglan? Unang butang sa bersikulo 46, obedience is not optional tungod kay mauni ang tiunay nga sukaranan kung kinsa gayod si Kristo. Meaning gitawag na to siya Ginoo, gitawag na to siya Lord, gilitok na sa atong mga baba, sa atong nga ngabil kung kinsa gayod si Kristo. So now sa bersikulo 46 nagingon diri sa atong nga passage, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo kaninyo. Una nga butang, ano kinahanglan ang pagsunod ni Jesucristo tungod kay gitawag nato siya nga Ginoo, kinsa si Kristo. So now gitawag nato siya nga Ginoo, meaning siya ang adunay katungod, siya ang naay authority sa tanang butang, sa atong unahuna, sa atong kasing-kasing, na siya authority sa tibuok, atong gialaw nga Ginoo maghari sa atong kinabuhi, sa tibuok nato nga kinabuhi. Dili lang kay sa atong unahuna, dili lang kay sa atong kasing-kasing, dili lang kay sa atong mga pagabuhaton, sa atong mga motibo, kundi sa tanan, sa tibuok natong kinabuhi. Tungod kay gitawag nato siya Ginoo, gitawag nato siya Lord. Siya ang maghari sa ato nga kinabuhi. So now, ang pagsunod ni Jesucristo, ni Ginoong Jesucristo, dili option, kundi usa kay ni ka-commitment ingon nga kita Kristohanon. Kristohanon ka, nituo ka ni Ginoong Jesucristo, sunod ni Ginoong Jesucristo. Giprofess na sa ato mga ngabil kung kinsa si Kristo, Ginoo siya, angay siyang sundon sa ato nga kinabuhi, ingon nga Kristohanon. So no, sa Mateo City 21, hantod sa 23, ako ang pagbasahon, Mateo City 21, dili ang tanan nga magtawag ka na kung Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Delikado ni. Kung dili kadto lamang nagtuman, nagsunod, nag-obey, nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. 22, niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? 23, apan ingon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Ang uban nga mga scholar, ang uban nga managtuon sa pulong sa Ginoo, mga theologian, kay scary kay ni nga bersikulo. Mo ni ang warning, dili lang kay ni sa una nga panahon, mga hypocrite, kundi warning usab ni nga gi-address sa tanan, gi-address kanako, gi-address nimo, ingon nga mga Kristohanon nga sumusunod ni
Hesukristo. Moangkon ta nga kita Kristohanon ko. Kaila ko sa Ginoo, midawat ko ni Ginoong Hesukristo. Ngayon nga akong Ginoog manuluwas. Tanawan diri sa Mateo. Kini mga tawhan na sa atong gibasa ganiha, kini mga tawhan na nagsangyaw, nanghingilin og yawa. Daghan silang gipangbuhat. Apan ang Ginoo wala na kailan nila. Atong examine ato matagos sa kasing-kasing kung tinud-anay ba yun kita nagtuman ni Ginoong Hesukristo. Basin lahi ang atong motibo. Basin lahi ang atong intention sa atong kasing-kasing. O gihimo lang nato nga grabe ang grasya sa Ginoo, bisan pa og dili ko mutuman niya, pasayloon gyapon ko, bisan pag magpabilin ko sa akong mga sala, pasayloon gyapon ko. Basing ginana ang ato ang mindset. Basing moingon sad ta nga mao man gibuhat sa kadaghanan. Mao ni ang daghan man nagbuhat niini. Basing mo ana ta apan dili day sakto kabubuton sa Ginoo. Again, warning sa matag usa. Warning nako, warning nimo, warning sa tanan nga sumusunod ni Hesukristo. Examine ang atong kasing-kasing kung tinud-anay ba ta nga nisunod adunay tiunay nga pagtuo, pagsunod diha ni Hesukristo. Tungod kay ang tinuod nga pagsunod ni Hesukristo, grabe ni og butang na to is heart to heart ni siya ba? Heart to heart siya nga level, nga super commitment ni siya. Kung kita Kristohanon, makita na to kung giprofess sa ato mga ngabil si Ginoong Hesukristo Ginoo sa akong kinabuhi. Meaning makita sa atong kinabuhi ingon nga magkristohanon nga ang Ginoo gayud ang naghari. Mao nang magbuhat ta og mga butang nga pangginoo. Mabuhat ta mga butang nga maayo. Tungod kay ang Ginoo maayo, ang Ginoo maluyon, mausab na ipakita sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo maoy naghari. Mao nay tiunay nga pagsunod og tiunay nga pagtuo diha ni Hesukristo. So now, padayon ta si Hesukristo sa ato nga passage sa Lucas 47 ug 48 hantod sa 49 is naghatag siya og parabol sa duha ka kaning house builder magbuhat og balay. Ang una is mo ng obedience by positive na ay positive in which atong nakita nga ang tawo nagtukod siya og lig-on na sukaranan ibabaw sa bato. Ikaduha ang negative na usa ka ang lain nga tawo is nagtukod siya og balay dito sa balas walay lig-on nga pundasyon. So inana mausab niya ato makita sa ikaduha nga bahin nga pagsunod ni Hesukristo or obedience is not optional because ikaduha mao ni ang lig-on nga pundasyon nga nagbarog pasukuranan sa taas nga panahon hangtod sa walay katapusan. Ang ato ang pagsunod ni Hesukristo mao nay lig-on nga pundasyon nagbarog. Okay, sa bersikulo 47 hangtod sa 48, ipakita ko kaninyo sa unsang mahisama ang tawo nga moduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug motuman niini. 48, sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot siya lalom ug gipahilo na niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag nining balaya, wala kini matay ug kay maayo man ang pagkatukod. So ato makita ang first nga builder kani nagbuhat og balay nagrepresent siya nga kini nga tawo is dili lang kay nakadungog siya sa mensahe sa Ginoo, nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, nakadungog siya kung unsa man ang gisulti sa Ginoo. Wala lang kay kana kundi nilihok siya dayon, nibuhat siya dayon kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Nituman dayon siya, ni-act dayon siya, naa dayoy action. So, yang gibuhat is nagkaot siya og lawom. Siguro atong ma-imagine magbuhat og balay, lig-uno na to gaayo. Magkaot og lawom, nindot kay ang pundasyon, magdagko kay hiligi sa ubos, lawman kayo para mokagat. Siguro daghan og mga kabilya or bato, solido nga simento. Lagi na ang pagabuhaton in which atong makita nga
lig-on na sa solid nga foundation ang maong balay nga nakasigurado ta nga kung moabot ang mga unos, moabot ang baha sa ginaingon sa atong nga passage is magpabilin kini nga dili matarog. Ang kani nga balay ay nagrepresenta sa ato ang kinabuhi. Matag usa kanato is nagbuilding sa ato ang kinabuhi. Nagbuild ta sa ato nga kinabuhi. Nagbuild ta sa ato nga balay. Ang pangutana, nagbuild ba ta sa ato nga Kristohanon nga kinabuhi diha sa lig-on nga pundasyon or ngadto sa bunbon nga walay lig-on nga pundasyon? Ang pagbuhat sa lig-on nga balay sa atong kinabuhi sa espirituhanon nga bahin is mag-involve siya og sacrifice. Mag-involve siguro og magbuhat og balay ang atong lig-onon og ayo is grabe siya ka gasto, grabe taas kayong panahon, dugay mahuman tungod kay mao nang ato ang gitinguha nga lig-on. Dili matarog nga bisan unsa ang maabot, lig-on siya. Na siya sa solid nga foundation. Apan kung kita nga atong kinabuhi is wala lang kay basta kay mahuman lang nga balay. Wala ta nagunahuna. Wala na to tagaig taas nga panahon, wala ta sacrifice, wala ta naghatag sama ra nagkalas ra ta og kwarta, naglabay ra ta og kwarta, naglabay ra tag panahon sa pagbuild sa ato nga kinabuhi, sa pagbuild sa ato nga balay. Sama ra usab nga sayang kayo ang kinabuhi kung wala ta nakapundar ni Ginoong Hesukristo. Sayang ang kinabuhi kung wala si Kristo. Moabot ang flood or moabot ang kining baha. Now, ang kaning baha is nag-refer po ni siya og duha ka butang. Una nga butang sa atong kinabuhi, meaning mga problema, moabot ang mga unos sa kinabuhi, mga problema, mga pagsulay, bisan unsang matang nga makapadaot sa ato ang kinabuhi. Mo na ang unang pagpasabot sa baha, sa flood. Ikaduha, ang pagpasabot sa baha diri nagrepresenta sa inig abot sa ulahing mga adlaw nga mobalik si Ginoo Hesukristo. Ato ang final judgment, nigamot ba ka sa Ginoo or wala? Mo na ang duha. Kung atong referan ang context sa Mateo, si Matthew nag-emphasize more on sa future nga judgment katong inigbalik sa Ginoo. Nakagamot ba niya sa Ginoo or wala lang ba? Sa Mateo again nag-emphasize siya sa future nga judgment. Pan sa ato nga context sa Luke karon is nag-focus siya sa trials sa mga kinabuhi, mga problema, mga pagsulay, bisan unsang matang sa uno sa kinabuhi is inana nagrepresenta siya sa inana nga paagi. Apan bisan unsa pa nga nagrepresenta ang pinakanindot og maayo nga butang, pinakanindot nga desisyon nga atong buhaton is magtukod ta, itukod ang atong kinabuhi diha sa lig-on nga pundasyon sa pagsunod diha ni Kristo. Nga bisan moabot ang physical nga problema, mga pagsulay sa atong kinabuhi, nakagamot ta ni Ginoong Hesukristo. Bisan pa moabot ang final judgment, nakagamot ta ni Ginoong Hesukristo. Naata sa lig-on nga pundasyon sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo. O aduna lang may duha ka result. Naay duha ka result sa maong nga balay. Balay nga nagpabilin nga nagbarog og balay nga nahagsa. Walay gibutang diri nga middle nga possibility. Sama sab sa kinabuhi is naay kinabuhi nga nagbarog ka, napoy kinabuhi nga lokapa ka. Sama sab ni ang balay. Naay balay nga nagbarog, naay balay nga naguba, nadugmok, nagunob. Walay agamay ra atto pre natangtang, walay inana nga possibility. Okay? Ang point diri is sa ato nga kinabuhi naputay duha ka possible nga options sa ato ang padulngan. Kung unsa gitukod nato ang balay. Pundasyon diha sa Ginoo ug walay pundasyon diha sa Ginoo. Meaning atong destinasyon maabot ang kaluhaing mga ulahing mga adlaw nigbalik sa Ginoo
adto kita sa langit, or wala tay pundasyon, adto ta sa impierno. Duha ra nga option, wala tunga-tunga, langit o impierno. So tinud-anay ta nga mituo ni Ginoong Hesukristo og nagsunod, syempre dali ra kayo. Matik langit og di ka ganahan malangit, dali ra sad kaayo. Dili ta mo sunod ni Hesukristo, magsunod ta sa atong kagalingon, dili nato paharion si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, mo disobita niya. Dili nato lig-uno ng foundation sa atong nga balay, matik atong padulngan, kalaglagan. So mao nagingon sa Tito 1:16, kinsa ang motuo ni Hesukristo, iya sa Ginoo, adto sa iyang gingharian. Kinsa ang dili mo sunod, dili mo tuo ni Ginoong Hesukristo, iya sa kalaglagan. So inana, simple nga paagi nga ato ang makita. So ang point diri is atong i-establish ang ato ang habit sa pagsunod diha sa Ginoo, in which adlaw-adlaw nga igamot ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Adlaw-adlaw nga atong i-build ang balay, i-build ang atong kinabuhi diha sa lig-on nga pundasyon diha sa Ginoo. Igamot nato diha sa pagsunod, pag-obey ni Ginoong Hesukristo. So na sa bersikulo 49, sa ikatulong nga butang, obedience is not optional. Dili optional ang obedience, tungod kay kani siya mas prangka ni siya nga pagasulti. Dili siya optional, da bersikulo 19, tungod kay bisan kinsa nga dili mo sunod, bisan kinsa nga dili mo tuman ni Kristo, mahiagom sa kalaglagan. So dili option, dili lang kay nituo ko Ginoong Hesukristo, ay okay ra kag di ko mo sunod. No. Nituo ka Ginoong Hesukristo, Ginoo manluwas sa imong kinabuhi, mosunod ka ni Ginoong Hesukristo. Kay kung dili ka mosunod, sama ka sa tao nga nagtukod og walay pundasyon. Sa bersikulo 49, apan ang tao nga namati sa akong gisulti og dili mo tuman niini, may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan sa dihang may hasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Adunay mga rason diri ang ato ang tan-awon. Na itulo ka rason. Siguro atong i-consider, makita na to ang tao nga nagtukod og walay pundasyon. Nakita na to ang tao nagtukod og balay nga walay lig-on nga pundasyon. Asa ka atong masulti? Siguro makaana ta nga unsa man ning tawhan ay nagtuga-tuga man nagtukod na di man kamao giugbok ra man largong haligi o man ya kauti. Like inana siguro atong makita og na inana atong vision ba, inana atong masulti. Grabe ning tawhan na. Ang atto po gibutangan rag kuan ligid. Wala niya lansangi, wala hikti, wala sa gilatogan rag bato, gilatogan rag ligid. Siguro inana ang atong tanaw na to. Mura magbinuang niyang iyahang pagbuhat og balay. Siguro makaingon tay nana og natay vision. Ato ibutang sa espirituhanon nga bahin. Grabe ni iyang pagtuo sa Ginoo. Oy, mura manig tuo-tuo reya, wala dili man itarong iyang pagsunod ni Ginoo. Siguro natay nana nga vision, murag kita ang makasala kay mahinaway na ta sa uban kung unsa ang pagsunod ang ilahang pundasyon sa pagsunod diha ni Ginoong Hesukristo. Apan adunay tulo ka butang. Consider na to ang kani nga tawo nga nganong wala siya or wala niya natarong or wala niya gitarong pagtukod or wala diha nahimutang sa lig-on nga sukaran. So una nga butang, nag-involve og taas nga panahon og hard work, kanang grabe nga buhat. Apan ang kani nga tawo makita nato nga wala siya nagtinapulan siya. Ang pagbuhat og maayo nga balay, lig-on nga balay, nag-need siya og taas nga panahon og hard work. Apan kini nga tawo dinalian lang iya, basta kay mahuman lang, basta kay mobarog lang. Na ay atong makita tinapol or lazy nga paagi, in which atong matanaw nga kini nga balay dali ra kay nahuman, siguro wala ni natarong og buhat, wala ni sakto pagkapundar,
kuwangan ni og mga braces, nigabot siguro sa bahaan ni dali ra ni mabanlas. Sa ato nga espirituhanon nga bahin usab, dali ra kayo ang pag-disobey kaysa mo-obey ta. Daghan mga Kristohanon karon nga nagtinapulan, nag-disobey. Wala misunod sa Ginoo. Mao na pinakadali nga buhaton kaysa mo-obey ta diha sa Ginoo. Tungod kay siguro kung mo-obey ta diha sa Ginoo, mosunod ta sa Ginoo, grabe kalisod ug ato ang basahon. Og makita nato siya nga pulong na si Ginoong Hesukristo, mosunod mo nako, deny yourself. Isangon ninyo ang akong cross, pas-an ang cross, ug sunod ka nako, lisod kaayo, bugat kaayo, nga mga pag-agabuhaton, taas og panahon nga igugol, og grabe kahago, grabe kakapoy, og dili lalim ang pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Mao nay lisod nga buhaton, apan ang pag-disobey, sama sa tao nga nagtinapulan, basta kay mabarog lang, ang balay, dali mahuman. Ano pinakadali nga desisyon ang pag-disobey kaysa pag-obey. Ikaduha nga rason nga nung wala niya gitarong ang balay, wala niya ginindot ang balay nga nasa lig-on nga pasukuranan, lig-on nga pundasyon. Tungod kay kini nga tao gusto niya makita ang benefits, benepisyo, dinalian nga benepisyo sa iyang balay. Siguro wala pa natarong ang atop, wala pa natarong ang mga bungbong. Apan yan ang puy-an tungod kay nagdali siya nga benepisyo dayon ang iyang makuha, comfort sa iya nga panimalay. Sama sab sa ato nga espirituhanon nga bahin. Daghan sa mga Kristohanon, daghang mga tao nga moduol sa simbahan, moduol diha sa Ginoo tungod lang sa mga immediate nga mga benepisyo. Daghan ganahan ko diri nga simbahan kay nindot kayo ang feelings, nindot kay mga kanta, nindot kay ang tukar, nindot kay mga lights, nindot kay stage, nindot na libre pa ni Odto. Nindot kayo ang feeling inana. Apan immediate ra kayo siya nga mga benefits. Ang personal or ang private lives din nila is wala nakalaom. Wala nakadig og foundation sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, sa pagsunod diha sa Ginoo. Dali ra kayo, immediate, gusto tag immediate mga instant nga mga benepisyo. Nabay daghan mga tao, again, mga tao inana. Kung mag-careful ta nga dili ta sama ni ini nga tao. Ikatulo nga rason, kini nga tao nganong wala niya gitarong og lig-on niyang pundasyon sa balay. Tungod kay kini nga tao is short-sighted. Mabuo kayo yung paglantaw. Gusto lang siya mabuhi from now and then. Wala siya nagunahon na sa maabot. Mabuo ra kayo yung paglantaw. Wala siya nagunahon na sa maabot. Nga siguro basig mabundak ang ulan, malangkat niya akong atop, or mohangin gamay, motakilid niya nga ako ang balay. Wala niya gunahon na, basig na ay baha, ug mukusog kayo ang ulan, basig mabanlas kog apil. Wala niya gunahon na, short-sighted, wala siya panahon sa umabot. Sa espirituhanon nga bahin, napoy mga inani nga Kristohanon nga, basta ka lang nituo ko sa Ginoo, basta ka lang na ako sa simbahan, apan wala nagtuman sa Ginoo, short-sighted lang, nga dili na to, kanabang wala sa hunahuna nga mobalik ang Ginoo, nagpabilin, pagbuhat, kung unsa ang gi-offer sa kalibutan. I mean, mobalik ang Ginoo. Gikan now and then, wala ta nasayod, apan nay kasagaraduan nga mobalik ang Ginoo, dili ta kasagarado kung kanus-a. Apan nay mga tao nga short-sighted, mubo ra ang paglantaw nga moingon sila nga dugay pa mobalik ang Ginoo. Nakapait lang kung maabtan ta sa ato ang kinabuhi nga walay lig-on nga pundasyon. Basin ulahin na ang tanan. Maingon ta nga kita Kristohanon, apan atong kaugalingon, ang atong mga buhat is nagpabilin sa kalibutan. Balik ang Ginoo. Short-sighted ka, wala nimo naunaa.
basin mukalaps ka sa judgment sa Ginoo. So ang pangutana, unsa ang atong buhaton ingon nga mga Kristohanon kamo nakatungong sa pulong sa Ginoo? Unsa ang atong buhaton aron magpabilin kita sa pagsunod diha sa Ginoo nga naata sa lig-on nga pundasyon, nata sa rock of obedience to Christ, nata sa lig-on nga pundasyon, dili ngadto sa bunbon, nata sa bato nga lig-on. So now, unsa atong pagabuhaton na itulo dira sa makita nato sa bersikulo 47, ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tao nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti og mutuman niini. Unsa pag atong buhaton? Moduol ni Ginoong Hesukristo, mamati sa iyang mga pulong, mosunod kaniya. Meaning moduol ni Ginoong Hesukristo, nag-apply na, nag-implies na nga ikaw ug ako manubag ni Ginoong Hesukristo, individual. Mo nang ikaw ug ako magbaton og relasyon individually diha sa Ginoo, relasyon nimo personally, individually o ngadto sa Ginoo, dili by group, dili by age, dili by church, kundi individual ta moatubang sa Ginoo. Dili by family, individual ta motuman sa Ginoo, duol ni Ginoong Hesus. Ikaduha, mamati sa iya nga pulong. It implies tagmamati sa iya nga pulong, motubo ta diha sa kaalam o kahibalo pinagi sa grasya sa Dios. And then unsa man ato ang madungog, mabati, masabtan, makuha sa pulong sa Ginoo, maaplikar sa ato sa atong kinabuhi. Makita sa ato ang kinabuhi pinagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang Bible nagaingon, higugmaa ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, higugmaa ang Ginoo, higugmaa si Lord sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong nahuna, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kusog. Higugma usab ang imong isigataw sama sa pahigugma sa imong kagalingon. Pinaagi na sa pagmamati sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, mosunod kaniya, mosunod ni Ginoong Hesukristo. Ato ang year theme karon is imitating Christ. Tan-aw ni Hesukristo. Sunod ni Hesukristo kung kinsa si Hesukristo, kung unsa ang gibuhat ni Hesukristo, kung unsa ang gipakita ni Hesukristo nga kinabuhi. Examine natong kinabuhi. Kung kini ba nga kinabuhi nga atong gikinabuhi karon, kini ba nga balay nga atong gitukod karon, nagsubay ba ni sa pulong sa Ginoo? Nag-obey ba ta diha sa Ginoo? Atong pagkabuhaton para kita magpabilin diha sa lig-on nga pundasyon, moduol, mamati, mosunod diha sa Ginoo. Magampo ta. Langit nga Amahan og Dios nga balaan, Ginoo, kami mapasalamaton nining taknaa nga imong gipadangat sa matag usa. Wala ako masayod, Amahan, sa matag usa nga nakadungog sa imong mensahe karon. Apan ikaw padayon magahikap sa ilang kasing-kasing ug unahon a Ginoo. Pinagi sa imong pulong nga among nadungog karon nga kinahanglan kami moduol kanimo, kinahanglan kami mamati sa imong tingog, mamati sa imong nga pulong ug mosunod kanimo, Amahan. Nasayod kami, Lord, nga dili lalim ang pagsunod kanimo, walay comfort nga kanunay gi-offer, apan adunay kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam sa matag usa. Tabangi kami, Amahan, din makaya namo sa adlaw-adlaw pagsunod diha kanimo. Salamat, Ginoo, padayon ka mag-bless sa matag usa, madulunggan nga namati karon. Usaha kami sa imong gugma, grasya ug kalinaw, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Dios. Labihan kadako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo.